Kada bitong na ipanahon nga dili nimo masabot ang imong pagbati, dili mo masabot ang imong kaugalingon, dili nimo masabtan ang imong mga panglantaw, ang imong mga gipangbati, gipanghambin nga di ka kasabot nakahatag og kasamok, kahasol, kabugat. Diyan nga mga panahon nga naglibog ta nga wa ta kabalog unsa nga nakahatag og kabugat gyud kaayo sa atong kinasuluran nga usahay tan-aw nato nga di gyud ta mahimuot ug wa ta nalipay ug daghan kaayo nga ingana nga magsamok sa atong nahuna sa atong pagbati. Kana bitong mga ingana mga igsoon no, kung duawon ta ana nga mga pagbati, need gyud baya na nga iampo nato. Naay mensahe ang Dios ana nga dapat kita moampo manawag kaniya kay aduna gyud dili mga maayong atake sa kaaway ana mga igsoon. Ma-feel man na nato kay ang Ginoo magpasidaan man. Muna sa panahon nga duawon ta ana nga mga pagbati. Adto ta sa mga pag-ampo, duol ta sa mga pag-ampo, dili nato ipaagi og sapot-sapot. Dili nato ipaagi og lagot-lagot o si bisan kinsa imong makit-an nga warag sapoton na hinuon ta. Dili di ta magkumpiyansa, iduol nato na sa mga pag-ampo kay nagkinahanglan gitag prayer ana mga igsuon para pagpangandam sa ato ang emosyon, pagpangandam sa ato ang kaugalingon sa atong kasing-kasing aron malig-on ta, no, kay naay mensahe ang Ginoo na wala man ta kabalo pero ang Dios gusto siya makig-istorya ta niya kay buot sa Ginoo nga mutabang siya nato kay ang Dios may nakakita kung unsay dangatan nato ugma unya o sunod adlaw o sunod semana bulan nga na una nga di ta magkumpiyansa kanunay ta makiglambigit muduol sa Ginoo makig-istorya kay ang Ginoo willing gyud kaayo mo tabang nato mga igsuon. Una sa panahon nga duawon kag ingana need na ang prayer. Amen. Prayer ang need nato mga igsuon, dili ni bisan kinsa kun dili pakig-istorya diha sa atong Ginoo. Mao lang na ang akong gamay nga pagpahinumdom sa matag usa ka nato aron nga mahimutang lig-on, mahimutang magpabilin ta nga maayo ang atong mga pagbati, no, nga na healthy ang atong mga pagbati nga dili ta maapektuhan, nga dili ta mabug-atan og maayo kung unsa man ang mga pagsulay mo hasmag nato kay ang Ginoo nagpasidaan na daan nga need nato ang prayer. Maayong gabi.